Mukabat sa 1,000 ka mga residente sa Iligan City ang mitambong sa Walk for Peace aron manawagan sa Kongreso nga dili iabandona ang Bangsamoro Basic Law. Si Juanito Enriquez Jr., ang Managing Director sa Local Coalition Civil Society Organizations Forum for Peace, niingon nga ang Bangsamoro Basic Law nagrepresentar sa kaugmaon dili lang sa mga Moro apan lakip na ang mga lumad o mga settler communities. Matod sab ni Ismael Abdullah sa Kalilinta Development Foundation nga kung wala ang bagong sistema sa BBL, padayong masinati sa mga taga Mindanao ang kagubot ug kakabus. Si Bishop Felix Berto Calang sa Iglesia Filipina Independiente sa Cagayan de Oro niingon nga ang mga government leaders kaniadto ug karon wala nakasabot sa mga panginahanglan sa katawhan ug wala sa mangita og kasulbaran sa gigikanan sa kakabus. Ang mga partisipante milakaw og por lo menos 2 ka kilometro una pa naabot sa public plaza diin dunay cultural presentations nga gipasiugdahan sa mga Higawnon ug Maranao. Parte kini sa pag-obserbar sa Iligan Peace o Iligan Week of Peace.